Kining atong mga higala ba nga mga pastoy sa Seventh Day Adventist, di sila mo mauwaw, no, nga gitawag og mamakak. Di sila mauwaw nga muhatag og information nga dili mao ay nakasulat ug nalatid sa mga ebidensya, ilabi na sa gitawag og kasaysayan. Ato aning paminaw ning usa ka pastoy nga naghimo-himo og iyang kaugalingong story. Mga higala, ang pinakadako nga religious compromise nga nahitabo sa taliwala sa mga Kristohanon ug mga Pagano, nahitabo sa panahon ni Constantino nga emperador sa Roma ngadtong mga tuig 306 ug 337 AD. Nga giingon nga kini siya ang unang emperador nga na-convert kuno ngadto sa Kristyanismo. Religious compromise sa panahon ni Constantino? Baka ta sa tarong nga pangunahuna nga atong isulti nga sa panahon ni Constantino na ay gitawag og religious compromise, nga sa ilang panahon majority ang ilahang gitawag og religion nga mga pagano kung i-compare sa number sa gitawag og mga Kristiyanos. Dili pwede nga ang mo compromise ang dako padulong didto sa gamay. Posible pa nga ang gamay mo ay mo compromise didto sa gitawag og dako. And secondly, ang mga pagano manggod, wala manggod sila official day of worship. Ngano man kay ang daily nila nga kinabuhi or ang matag adlaw nila, ilan ang gina-offer sa ilang gitawag og mga Diyos-Diyos mo bitaw. Every name sa ilahang gitawag og mga adlaw na ay mga pangalan sa ilahang gitawag og mga Diyos-Diyos. So regardless Sunday, Saturday ba na, Friday, basta as long as adlaw na nga diin magsimba sila sa ilahang gitawag og giila nga mga Diyos-Diyos, gina-consider nila na as holiday or holiday. Unlike sa gitawag og mga Kristiyano nga ang Domingo mao gina ang official gyud nga day of worship para didto kang Ginoong Kristo. So asa mo man nagkuha ana nga tawag in kasaysayan nga na ay religious compromise sa panahon ni Constantino? Inyo ra ng tawag in damgo, in imagination ba kumbaga. Sa iyang panahon, adunay problema ang iyang imperyo. Number one, pag-alsa sa mga Hudiyo. Ikaduha, ang mga Kristiyano ug mga Hudiyo nagsimba sa samang adlaw, adlawng Sabado. Ug ikatulo, ang Domingo giila sa mga pagano ang sagrado. Another story na pod ni Pastoy. Ambot og nagbasa ba gid ni sila og kasaysayan? Ako, duda ko, instead of magbasa ning mao mga tawhana og kanibit ang mga legit information, kani mga tama ang information nga nalatid sa mga kasaysayan nga mga libro, basi ang gibasa na nila comics. Nga naman kay ang Jewish Revolution, pinakakatapusang Jewish Revolution before Constantine, kadtong nahitabo ni adtong 132 to 135, katong Bar Kokhba's revolt, na ay nahitabo nga another tawag ining revolution sa mga Hudyo against sa mga Romano, 350 na pataas sa panahon ni Gallius. So asa kaniya gikuha nga sa panahon ni Constantino or asa gikuha niya nga information nga sa panahon ni Emperor Constantino na ay gitawag og revolution ang mga Hudyo against sa mga Romano? Another na pud nga imagination. Number two, ingon pa nila nga ang mga Kristiyano daw kuno, ingon pa niining maong pastoy, ang mga Kristiyano daw kuno nagasimba daw kang Kristo adlawng gitawag og Sabado. But-but na pud datoy. Ngano man kay naa na declaration daan, naa na information daan ang usa sa mga obispo sa Antioquia ni adtong 106, 107 nga si Saint Ignatius, Bishop of Antioch, nga gihatagan niya og pagmando ang mga Kristiyano at that time. Early Christians man sa first century, first, second century pa na. Gitagaan og mando nga ang mga Kristiyano muhunong na sa pagpahulay sa adlaw ipapahulay, nga naman tungod kay dili sila mga Hudyo. Ang adlaw igpapahulay mauna ang adlaw nga igsisimba alang sa mga Hudyo nga ang religion Judaism. Ang adlaw nga igsisimba sa mga Kristiyano, Domingo, dili Sabado. Asa man ninyo na tawag anang gipangahoy ng inyong information concerning sa pagsimba sa gitawag og kining mga Kristiyano kani adto adlong Sabado? Asa man ninyo gipangahoy na? Ha? Wala, wala, di ta makabasa sa kasaysayan ni anang inyuhang gitawag og gipangyawit. Number three, yes, ang tanang adlaw sa mga pagano kani adto giniila nila na nga tawag ining balaan kay every day ilahan ang gina-offer sa ilahang gitawag og mga Diyos-Diyos, dili lang kay Sunday. Even ang Saturday, mo bitaw nga ang word nga Saturday gikan sa Latin word nga Dies Saturni. Buti pasabot, adlaw ni Saturno. Ug di lang kay kana. Tanang mga adlaw from Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, naa ano yung mga pangalan para ilahang tawag ining gina-offer dito or ginahalad dito sa ilang mga Diyos-Diyos isip ilahang gitawag og pagsimba para na sa mga pagano. Wala labot nila ang gitawag og mga Kristiyano. Nga naman, kay ang first day of the week or kining gitawag og kining dies, so, solis dies sa gitawag og mga pagano, sa mga Kristiyano, dies dominica na. Buot pasabot, the Lord's Day. Mao na ang tawag sa gitawag og mga Kristiyano at that time sa panahon ni Emperor Constantino. Dili kita magpataka lagi kay maulawan ta. Kung mapataka ta og tawag ining yawit nga wala gisulat or gilatid sa gitawag og kasaysayan. Unsaon man niya paghiusa sa iyang imperyo. Niadtong Marso 7, 321 AD, naghimo siya og usa ka dekreto. Usa ka balaod. Ug mao kini ang unang pag-ila sa pagbantay sa adlawng Domingo. Ang nahitabo nga decree ni adtong March 7, 321, paghatag ka na og pagpadayag nga ang tibuok Romanong imperyo gitagaan og mando ni Emperor Constantino nga ang tanang gitawag og mga tawo ana nga panahon, even kadtong gitawag og mga pagano, kinahanglan musunod sa pagtuong Kristiyano, ilabi na sa adlaw igsisimba sa mga Kristiyano nga adlaw Domingo, dili adlaw Sabado. Ang background sa 321 AD nga decree ni Emperor Constantino, iyang gipadayag, gusto niya hiusahon ang maong gitawag og tanang mga tawo kaniadto sa pagsimba sa Dios sa adlaw sa pagsimba sa gitawag mga Kristiyano. Ngano man kay sa panahon ni ana, si Emperor Licinius naghimo og revolt against Constantine. Unya iyahang gi-revive ang paganismo. Unya ang paganismo, wa sila mag-ilaan ng Domingo lang ang pagsimba, kundi tanang mga adlaw ilahang gitawag og simbahon. Unya siyempre si Emperor Licinius, wala man niya giila ang mga Kristiyano, mo gani iya pa ganing gitawag og gilutos, mao nang nasuko si Constantino. Ngano man kay wala siya misunod sa decree nga gipanaog bilang duha dito sa Edict of Milan. Unya but-but pud lang giingon nimo, Toy, nga mao ni pinakaunang tawag ining mando nga magsimba sila sa adlong Domingo, nya diha nagsugod ang pagsimba sa adlong Domingo. But-but na, ngano man kay ang Edict of Milan, basaha ra gud na, 313 AD. Naghatag, nagmando si Constantino nga libre ang mga Kristiyano mosimba sa ilang Dios adlawng Domingo. Nga asa man na tawag ang na nakahok nga declaration ni Constantino, kay kabalo siya nga ang adlaw igsisimba sa mga Kristiyano sa iyang panahon nga iyang naabtan, adlawng Domingo, dili adlawng Sabado. Baka kung guling pastuya. Ano nga Sunday ang ngalan sa unang adlaw? Kay kining adlaw ginganlan nila in honor sa ilang Dios nga adlaw. Naunsa pagkahitabo ang religious compromise? Tugutan ni Constantino nga magpadayon pagsimba ang mga Kristiyano sa ilang Dios ilalom sa kondisyon nga sa Domingo na ug dili na sa Sabado. Ug ang mga Kristiyano usab misugot nga bahalag Sunday o Domingo, basta gawas na sila sa pagsimba sa ilang buhi nga Dios. Binotbot na po na nimo, Toy. Kung ingon ana imong pangunahuna sa mga Kristiyano kaniadto, abuti pasabot ilang gipakawalay bili ang ilahang gitawag og pag-antos sulod sa unang 300 ka tuig nga giluto sila sa gitawag og mga emperador. Wala gini problema lagi nyo kay kusog kay mo mohimo og tawag ining story. Yes, para sa mga pagano, kanang Dies Solis, tungod man gud na ni tawag ining Aurelian, mga around the 200, mga around 270 kung tao, 270, 275 kung wala ko masayo, nga ilahang gisimba ning gitawag og Dios nga adlaw. Pero again, wala sila specific day nga official day of worship nila. Based sa gitawag og kasaysayan na tanang adlaw pwede silang gitawag og musimba. Kanang giingon ninyo nga ni compromise ang tawag ining mga Kristiyano kaniadto tungod kay mao ni kagustuhan ni Constantino, wrong. Mo bitaw ang tawag sa edict sa Milan, religious toleration. Buot ipasabot, ang gobyerno ni tolerate sa mga Kristiyano. Unya, based sa Edict of Milan, based sa Edict of Milan, dili pwedeng mo intervene ang gobyerno sa ilang pamaagi sa ilang pagsimba. So asa man din na ang religious asa man din na ang gitawag og religious compromise? Ikaduha, why decree? Sa tawag anang Constantino nga tugutan mo nga tawag ini magsimba sa inyong Dios kung Domingo inyong simba. Wrong! Never na nabutang sa decree ni Emperor Constantino. Mao na ang inyong story. Istorya ninyo na. Pero again, sa mga pagano, kanang Sunday, gikan sa Dies Soli, nga gi-honor nila sa ilahang gitawag og mga Diyos-Diyos. Pero ang ato ang giistoryahan dinhi, ang issue to dinhi, ang mga Kristiyanos. Kana nga panahon na ang mga Kristiyanos wa mag-ila Kang Sol Invictus nga mao na gipahinungdan nila anang adlaw sa adlawng Domingo, kung dili ang atong ila kanang Dies Dominica that refers to the Lord's Day nga karon mao nang gitawag og Sunday. Di lagi mamakak ba? Dinhi nagsugod ang pagsimba sa adlaw nga Domingo. Ang mga Pilipino nisunod sa Domingo sa diha nga kini nasakop sa mga Kastila pagganhi dinhi ni Magellan gikan sa Spain. Ngadtong panahon nasakop sa Roman Empire. Dinhi nimo makita kung kanusa nisulpot ang pagbantay sa Domingo. Ang pagsugod sa pagsimba sa mga Kristiyano ngadto sa Dios sa adlawng Domingo nagsugod pa sa gitawag og mga apostol. St. Matthew chapter 28 verse 1, 9 and 16. Nya anong imo niya pugos nga diha nagsugod sa panahon Constantino? Ikaduha nga tawag ini nga punto, yes, niabot si Fernando Magallanes sa Pilipinas kay iyang gidala ang pangalan sa gitawag og hari sa Espanya. And remember, ana nga panahon ang Espanya mao'y tawag ini nga dominante sa tibuok kalibutan kay in contest sila sa gitawag og Kingdom of Portugal. Nganong ila pa mang i-implement ang tawag ining Romano nga balaod kung atong sakyan na inyong argumento? Nganong ila pa mang implement ang Roman tawag ining law nga kana nga panahon Spanish government na ang naa, dili na Roman government? Niyabag ba? Di lagi ay, lagi pamakak lagi. Masakpan mo sa inyo ang tawag ining botbot. Nahumana ang gitawag og Romanong Imperyo sa dili tawag ining moubos og 470 BC, AD. Before pa ang tawag ining naghari ning mga barbarians nga sa panahon nga maunang gitawag og Dark Ages. Dark Ages ang buot pasabot ni ana nga walay klarong gobyerno ang Romanong Imperyo kaniadto, gikonquer sa mga barbariano ang Roman Empire. So, mao na ba nga giusa man nimo pag-connect? Patay na ang balaod sa mga Romano 476, pagkahuman imong ibangon didto sa tawag ining panahon sa mga Espanyol. Dili oy. Binutbot na pa ng imo. Oh, so kanang pagsimba ngadto sa Dios dili man ang balaod sa mga Romano. Kung dili practice na sa mga Kristiyano for the first century AD. Nawala na lang ang Imperyong Romano, nagpabilin pa na nga practice until now. Mao na gibit-bit ni Fernando de Magallanes diri sa gitawag og Pilipinas. Ngano man kay ang pagtuo sa Spain gikan na sa pagtuo sa mga apostol, particularly si San Pablo ni abot og Espanya. Muna ba nga di lagi ta mamakak? Ngano man kay ang amahan sa bakak mao nang yawa mo nang mutuo mo mga pastoy sa Seventh Adventist, maimpierno gyud na inyong kalag. Alang sa mga dugang videos and informations, just click like, subscribe, then click the notification bell for more updates.